Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Okay na. Masugod sila sa atong ipangayo nga presyo. Oh, og paminaw. Dadoon nimo si Danny unyang gabi dito sa maong dapit. Og kinahanglan ko no nga white tatsa. Unsa? Nabuang ka na ba? Di ba matud ko unya na natin palukat si Danny kung matagbaw na ko? Eh, di magtagbaw na kasugod karong oras sa kutob unyang gabi Syahro. Di ko masugot! Di pa na ko ipalukat nila si Danny. Dili pa kalmina. Nabuang ka? Nabuang ka naman ka ha? Tanggongo na tugdugay uban na to? Buang ka kang hanggawa ka? Mas magkadugay, mas dako ang kahigayunan nga matutulan ta sa mga pulis sa atong nahimutangan. Ug kun mahitabo na tigok tang buanga ka. Dili. Di na may tabo. Way makatuntun din sa atong nahimutangan karon. Suot na kayo ng dapita. Basta kay di kumusugot nga ipalukat si Danny karon. Dili! Oh, pistira. Gara na ni siya da. Migara na yung maayo. Magbuot na. Mas hawag pa noon kay nako. Animal. Dili ni mahimo. Ako ang utok ining tanan. Ako ning plano. O dili mahimo nga iya kong gawngan animal siya. Nangatol na ning akong mga pad nga makadawat og dakong kantidad pag-usab. Og dili na ko makapaabot pa og lain pang adlaw. Mao nga kinahanglan nga mapalukat ko nas Daniela unyang gabi. Wa ko'y labot kung dili ka pa musugot do. Ako kining plano. Busa ako ang magbuot. Kaugot ka sa pagkagapos akong kamot ining pisi. Ingon man sa akong tiil. Kaganina pa ako naning kamot nga muluag ni pero... Wow, cute. Dili mahimong magdugay ko din Dili mahimong mahilabdan ko itong animal nga lalaki. Kasakit. Actually, kasama na akong pulsuhan. Oh. Please. Please, maluoy ka. Buhiin ako. Papaulian ako sa abo. Ako gisaad ka dili ko busubos mga pulis. Buhiin ako, please. Bisamot ka na noon kagwapa nga mihila. Buwa na kayo mong aping. Labi na imong ilong. Mas angayan kayo nung tanahon. Bilog daw samot ang imong kamistis. Ayoko gikapa. Mihika man nung gusto akong gusto. Huwag kayo may mo batog ako. Nakagapos ka. Please. Please, buhiin ako. Buhiin ka. Kung matagbaw na ko nimo, kanang mangluspad na ka. Ayaw, maluoy ka. Ayaw. Kung makaayaw ka, murasag dili lain-lain nga laki nga katilaw ni mo da. Ang sarap ako kung patilawon sa kunin mo, di ba? Sige na. Ayoko gikapa! Bisang saman ni mo paglugnot, baby girl.
Di gyapon ka makabuhi. Gikan ang imong gigapos kay siguro gyud ako nga di ka makalingkawas gikan diha. Please, please. Ganina pa kay kong kahiyon. Paluoy ka. Dili na ako hapit mapugad. Hangi na diha. Ngi. O sige. Kung dili ko ni mabuhian, dili na lang ako maghihi. Unsa? Ayaw. Sige na. Badbara di ka makadiyo sa mga kapos. Pero kinahanglan isaan mo. Isaan mo na ako nga di yun ka mo ikyas, ha? Kay gayon nga mo ikyas ka, musuway ka, di ka badbaran bisan kanus sa mga kapos. Nakasabot? Oo. Maayo. Good job, baby girl. Hikap gamay. Sige na. Hikap gamay. Sige na, please. Dilian na. Dili na ako hapit magwanta. Oo. Oo, saan mo ka na kutsilyo? Relax. Ayaw. Relax. Iputol ko ni spacey nga gigapos ni mo. Putol na. Naputol lang na si mo kamot. Salamat. Ay, isunod ako putol ang nasa mong tiil. Wanang gapos yung mong tiil. Makabarog ka na. Salamat. Aasang CR. Banan ka. Nasa gawas ning lawak ang banyo. Salamat. Kang kinsa din kining maong bahay. Dako lagi niya, murag karaan na. Dako ning lawak kay gibutangan nako. Hamong gaway. Nindot po yan. Tinuod. Ganahan ka din eh. Oh, mas ganahan kong mga bayi nga sama ini. Karaan pero mas monindot ni kon sinaw pa ang sahog. Dugay nang way ni Puyo ining baya. Sa amo ning apuhan kani adto. Way na muyo din ni kay di ganahan. Adto kuno sila syudad kay mas maayo ko na pangwarta. Naramban nyo. Sige na. Sud na. Dinilagos kawas. Bantayan ka. Salamat. O sige na ti pangani mo? Buldo. Nindot. Bagay ni mo. Barako. Bagay ko na ako ang pangan. Unya, ganahan sa ining bahay sa akong apuhan. Ay, may chance ka nga makagusto siya na ako. Kaya kung magbinutan lang siya na ako, anhimi din mo Puyo. O gimuon ko siyang rayna ning maong panimay. Way kaikyasan kikan diri sa banyo. Sirado kaayo. Abi kong makakita na kong paagi nga makalingkawas gikan din eh. Muli kinahanglan na lang din akong ulu-uluhan ng tiguang. Basin pagmadahan ako siya. Bahala na. Oh, may nanuktok na. Hey! Unsa ka ba? Kawa may batasan mo Naligis ba nyo? Sugos lawas? Kadugay sa good niya dihang migawas. Tingali unyag muuy kesa na siya. Oy, dade! Ablira ni pultahan be pagdali! Uno nga lagi na. Hindi mo man ang dadalion. Maputo lang igbuhat na. Usa? Way kalutsan diya sa sod. Nakasiguro ko na. Human ako, Paldo. Salamat. Ay, wasay pa yan, day. Dali, manood nagbalik sa kwarto. Sige. Dali na. Yamatsra.
Hiwian pa kus karaho. Katamis ras pahiyom sa hanggaw, Wa pa igapos ang kamot ni Dani. Sundan ko gani ning duhabi. Murag kabuangon na magyunis Poldo da. Pabuang-buang gani ni Ron. Impas ko gyud ning tawhan na ron. Nia, nakapahilo na ako balik og lingkod. Sige na. Igapos na ako balik. Nia, ako na gito na lang ako mga kamot. Dani ko. Ay! Unsa man ni Poldo? Ha? Sama ni? Nagsigira mo kag tutok ni Dani. Igapos na siya balik. Kuan. Ay, hindi na mahimo. Usa dili na mahimo? Ngano dili man? Ngano? Ayaw kong inang. Di na mahimo tungod kay naputo na ang pising nga akong gigapos niya. Di na ka igagapos ug balik yung lisod naman, naputo naman. Ay kabuang. Nganong giputol man sad nimo? Ara mabuhian siya. Ara mag-adto sa banyo, sa di ay. Ay kanggaw kapugo. Nganong wa naman nimo badbara? Nahugod kay ay. Lisod badbaron. Nakahion ang kasdani. Mao nga ako lagi putol. Buang ka man kang bugoa ka? Poldo ang akong naong. Ayaw pislitang akong naong sakit. Ay, nagigagdagag buang og bugo kay di ko bugo. Og labaw nga di ko buang. Sige! Dito ka! Sige! Kinahanglang igapos mo pagbalik ka ng babayhana. Ang dili na makaikyas, let's say! Nakagitso. Ano ko na eh? Poldo, niya na nga akong kamot. Sige na. Gapusan ako og balik aron. Dili na mo mag-away pagbalik ni Tita Carmina. Dili. Yan ang kwarta nga iyang gipangayo. Suod na nining attache case. Paabuton na lang pagbalik ang ilang tawag. Ako na mo bitbit anadad. Ako na. Wa ninyong duha. Ako ang mubitbit ni ini. Aron ako ang makita ni Daniela nga miluwas niya og dili kamo. Dad. Aron sa ingon, dili na siya makabalibad pa nako ning higayuna. Og makigbalik na siya nako. Og kung mahitabo ka na, pagkaslan ko na yun siya. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!